Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Kuaneron, August 31, 2021, nasa yop ko ganina guys. Kay kuan man deron, o kutob man day ng 31, abi na ho August, kuan na kutob 30. Okay. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Ato kayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban, mga konsihalis, anilang Vice Mayor ug mga konsihal. Okay. Magtinabangan dito kanunay aron makabot nato ang kalambuan sa atong lungsod. Together we work as one alang sa kayuhan o kaugmaon sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Eko live diri sa lungsod sa Matalom. Matalom channel ang kalambuan diri sa atong lungsod. Itong buhaton guys. Itong bata. Mao ni ang Eko Matalom channel ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Itong buhaton guys. Magtinabangan dito kanunay guys aron makabot na to ang kalambuan sa atong lungsod. Martes daron guys gahapon man Heroes Day man gahapon guys niya kanang nangato ta sa isla para motabang ta og hinlo para makatabang bisag ginagmay nga paagi guys. Tigpo ni tatag basura pero dakog impact sa mga turista diri sa atong lungsod. Okay guys, welcome to my channel and welcome to Matalom channel. Eko live diri sa Matalom Liti, ang channel sa Matalom ug ang kalumbuan sa atong lungsod. Okay guys, once again, thank you and God bless.